Unya nakadawat po og balita diri mga higala. Of course, ato man ni silang in fairness sa tanan, no? Ato man gid ni silang kahigalaan kato bitaw naghisgot ta diri og naghisgot ta og last week ba ito? Katong SB ban. Ano na pa ba tayo pictures ana yan? O SB ban sa Mabini. Giklaro lang no ni Kagawad inyong kugihan nga konsehal ba sa lungsod sa Mabini. Alang po sa kasayuran lang sa tanan, ha? Aron yun po, makaangkod tag saktong kasayuran na katong sa SB van nga matod pa gigamit unta sa mga atleta. Katong ning appeal ba sa provincial liga bitaw? Basketball ba to sa athletic nga kalihukan sa provincial government gigamit man to nga sakyanan sa Sagudiang Bayan sa lungsod sa Mabini apan namatikdan ni Vice Mayor si Vice Mayor ang ilang babae ilang Vice Mayor diha si Vice Mayor Coles wa ko masayop no nga wala di ay pananghid gikan sa Sangguniang Bayan unya kini ba yung mga sakyanan sa gobyerno doon na ba yung responsable ana doon na responsable og panalit mayor's office o doon na issue ka nga memorandum receipt nga pirmahan dawaton ni Mayor Onji Bernales. So kung sa'y mahitabuan ng mga sakyanan, ang manubag ana o kinsa katong ni pirma sa memorandum receipt. So kung ang mga sakyanan sa Office of the Mayor, well natural. Ang manubag sa mong sakyanan kung sa'y mahitabo, si Mayor Onji Lim. So mausad ka na ang sitwasyon sa Sangguniang Bayan. Kaya doon naman sila kaugalingong van. So, matod pa, nagamit kinini itong provincial league sa mga atleta sa Mabini, apan walay pananghid o walay kinahanglan maguning gobyerno o mga written yun. Di papel bitaw, yung unaanin ng gobyerno. So, natural, ang Vice Mayor, si Vice Mayor Coles naningkamot yun nga mapahalo na ang tanan so naghulat sila o nagsulat sila sa Commission on Audit kung unsay angay himuon so samtang wala pa tubag ang Commission on Audit wala una ipagamit ni Vice Mayor Coles. Wag yun ko, kakuha sa ngalan, di kayo ko sinati ng Vice Mayor diha, no? So anyway, I think, no? Sa ako lang pong paglantaw, that is the right thing to do. Amping lang yun, kanunay, no? So, kung moingon ang COA nga, okay ra gamiton nga dili taga Sangguniang Bayan ang mugamit, okay ra. Nya nay guidelines. No, guidelines nga pinasubay sa auditing and accounting rules of the Commission on Audit. So ingon na ang gobyerno. So inatonta nga maklaro kining maong isyo in fairness sa tanan, no? Nga wala mo babag wala magdumili si Vice Mayor Coles or mismo gani kay napasanginlan ko no si Kagawad Libby Valdo. Awag gid matud pa ni Kagawad Libby Valdo in fairness wala gid siya mubabag nga ana. Ang gusto lang nila nga mamutang sa tarong yun nga pamaagi. So ila karong gihuwat
ang tubag sa Commission on Audit ug unsaon gyud nga magamit sa uban nga ahensya sa munisipyo, ubang departamento sa munisipyo, ang sakyanan nga naka-issue sa Sangguniang Bayan. So hinatonta nga magpadayon kamo, mga taga Mabini, ha? Nga magsinamtanay kamo diha sa munisipyo, magtabangay kamo aron tulin nga mulambo ang inyong palangga nga lungsod sa Mabini, Bohol.